programa ini sa gitawag og plaza sa Catholic Apologist International. So karon nga gitawag og panahon, wala ni ang ato ang ikalimang na Domingo na diin kita nag-anhi dinhi aron na sa pagpaminaw gawa sa ato ang gitawag Santos nga misa. Naatay ginagmay og pagtuon mahitungod sa atong pagtuo ug mahitungod sa ato ang gitawag og yuptang mga butang nga santos. Unya karon nga gitawag og panahon aton pod sa ato ang pagsaulog sa ika 100 years sa celebration sa gitawag og pagpakita ni Santa Maria dito sa gitawag og Portugal sa Fatima. So karon pod usab kita magahimo og paghatag og dakong pagpasidungog sa ato ang langitong inang Santa Maria before ta magsugod sa ato ang gitawag og programa. So gihangyo nako ang tanan sa pag-participate ni ini kay bulahan na lamang unyan after ni ining ato ang gitawag og pagahimuon gawas sa nadawat atong grasya diya sa Santos nga misa, pinakataas nga grasya ang ato nadawat diya sa Santos nga misa, ang Dios muhatag pulo sa bug indulhensya alang kanato na din kita nga magahimo ni ini nagatuktok sa iyahang gitawag og presensya na pinaagi sa paghangyo, sa pag-ampo sa itong langitong inang Santa Maria, makabaton kita ni ining maong tinuod na kalinaw o tinuod po usab nga gitawag og pagbaton sa matuod nga pagtuo. Dito sa Fatima, usa sa iyahang gitawag og mensahe sa iyang pagpakita sa gitawag og tulo ka bata, maong kung mahimo ang tagsa-tagsa ka mga Katolikong Kristiyano, magahimo og pag-consecrate sa iyang kaugalingon diha sa iyang Immaculate Heart. Og pinaagi niini ang Dios muhatag sa iyang grasya, sa tinuod na grasya nga diin magahimo kanunay kanato nga mahipaduol ngadto kaniya og magahimo usad kanato nga diin mahimong usa ngadto kaniya. Og nianang maong grasya sa kalinaw sa ato ang gitawag og palibot, makahatag pud usab sa gitawag og paghimo sa kalinaw, tinuod na kalinaw, Dios nung kalinaw na atong gihambin, katong kalinaw gayod na iya sa Dios. So karong na panahon, giawag na ko ang tanan sa pag-participate o katong mga dili Katoliko, okay lang na dili mo multi-participate, pero manghinaot ko sa inyohang tawag ng presensya nga sa paghilong kay pinaagi ni ini ato ang tahuron, ang tagsa-tagsa nato kapamaagi sa pag-ampo. Kay karon mauni ang atong himuon sa pag-crown sa ato ang sa imahe sa Mahal na Birhen Maria at the same time sa pag-consecrate sa atong kagalingon ngadto sa iyang Immaculate Heart. So karon akong gitawag si Sir Bro para mangulo ni ining maong ato ang paghimuon. Sa ngalan sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngari kamo atong simbahon ang atong Ginoong Hesukristo, ang anak ni Maria. Atong dayon, pasalamatan ang Ginoo nga nagpili niining adlaw sa paghatdon kang Santa Maria. Kita nagkatigom karon aron atong koronahan ang imahen sa inahan ni Hesus. Sa ingon nga atong himaya si Santa Maria, ang inahan sa Dios, atong reyna o ginahan sa simbahan,
atong sundon ang iyang panag-ingnan ug sa ingon nga mamahimo kitang matinugdanon sa pulong sa Dios. Ingon nga atong gidayig si Maria nga labaw sa mga kirubin apan usab siya sama kanato. Mag-ampo kita nga pinagi sa iyang panabang atong makabot ang kasantos sa kinabuhi, ang lalom nga pagtuo, paglaom ug gugma. Ingon nga atong sundon ang kabubuton sa Dios sa tanang paagi. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. Amahan, imong gihatag kanamo ang inahan sa imong anak aron mamahimong among reyna og inahan. Pinaagi sa iyang panabang ug pag-ampo, makabot namo ang imaya uban sa imong mga anak nga anaa diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kanturan. Amen. Sa kinotlo gikan sa sulat ni San Juan. Doon sa cross ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa mga tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad niadto gipadala sa tinun-an si Maria aron dito mupuyo sa iyang balay. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ka, Ginoo, nagagikan kanimo ang kahupong sa kaluoy o gustisya. Imong giubos ang mga mapagarbuhon o imong giisa ang mga mapaubsanon. Mihatag ka kanamo sa labing mataas na panaginginan sa imong Diyos kong kaalaw. Diha sa gagong misteryo sa pulong nga nahimong tao o sa iyang inahan na berin. Ang imong anak, mapaubsanong midawat sa kamatayon, may mayaong nabanhaw, o karun anaa sa imong tuo, ang hari nga magbubuhat. Ang berhen na midawat sa iyang kagalingon, isip imong sulukuon, nahimong inahan sa manluluwas, o sa tatang na tao pag-usap, diha sa iyang anak. Karun, siya gimayak labaw sa mga anghel, o siya nagatampo alang kanam-tanam, siya ang layna sa kaluoy o grasya. Panalangini kami diha sa among pagkuruna sa imahin sa inahan sa imong anak. Atong ipadayag na si Kristo ang hari sa tanang kabuhatan ug magahangyog kang Maria, among reyna, nga magalagaw kami subay sa iyang panagtingnan ug magagahin sa among kaugalingon alang sa uman, nga mamahimong kontento sa among luna ni inyong kinabuhia ug sa umaabot kami makabati sa imong tingog. O nagkatawag ka namo aron makikuban kanimo diha sa langit o magadawat usab sa among tagsa-tagsa ka mga korona. O Maria Reina sa Pilipinas, panaliktig kami sa mga katalagman.
ato sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ugang among kagawasan, upang inawa kini among mga pagampo, nagikan gayud sa kasing-kasing na mo. Mga pagtuaw, panlimbaso ko, pagpangaliyo ko, duwasa kami sa dayong kasuko. O Maria, Reina sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Agap ka kami nga to sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, upang ang kagawasan. Let us all kneel. All together, Queen of the Most Holy Rosary, help of Christians and refuge of the human race, conqueror in the great battles of God, we humbly prostrate ourselves, certain of obtaining mercy and receiving grace and opportune help in the present calamity. We do not presume on our own merits, but only in the immense bounty of the maternal heart. To Thee, to Thy Immaculate Heart, in this tragic hour of human history, we confide, we consecrate, we entrust, not only Holy Church, the mystical body of Thy Son Jesus, which bleeds and suffers in so many parts, and is in so much tribulation, but also the whole world, torn by deadly strife, afire with hatred, and victim of its anguish of fathers, mothers, husbands and wives, brothers and sisters, of innocent children, cut off in their flower of lives, so many bodies destroyed in the horrible slaughter, so many tortured and agonizing souls, and so many others in dangers of eternal loss, moved by maternal heart. O Mother of Mercy, obtain from God, both peace and above all, those graces which can convert evil hearts in an instant, and which prepare, conciliate, and assure true peace. Queen of Peace, pray for us and give peace to the world at war, the peace for which all people sigh, peace in truth, the justice, the charity of Christ. Give peace from armed warfare and peace of souls, so that in the tranquility and order the kingdom of God may spread. Extend thy protection to unbelievers and those who still lie in the shadow of death. Give them peace. Make the sun of truth shine upon them. May repeat with us before the one Savior of the world, glory to God in the highest, and on earth peace to men of good will. To people separated by error or discord, namely those who profess for Thee a singular devotion where there was no house, that did not display Thy holy icon, today hidden perhaps, until better days, grant them peace and lead them again to the one only flock of Christ, under the true and only shepherd. Obtain peace and complete liberty for the Holy Church of God. Stem the flood and materialism, and fill the love of purity, the practice of Christian life, and apostolic zeal, that the people who serve God may increase in merits in numbers. Finally, as the Church and the whole human race were consecrated to Sacred Heart of Jesus, so that placing in Him all its hopes, it might have a pledge of victory and salvation. Thus from today, may they be perpetually consecrated to Thy Immaculate Heart, our Mother and Queen of the World, that they love and protection may hasten the triumph of the kingdom of God, and that all generations of mankind, and peace with themselves and with God, may proclaim Thee blessed and chant with Thee from pole to pole,
eternal magnificat of glory, love and thanksgiving to the heart of Jesus, where alone may be found truth, life and peace. Amen. For the intentions for the Pope, let us pray one Hail Mary and one be repeated. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention, for the word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention, for the nation. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the souls in purgatory. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the LCA mission, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. And for the own personal intentions, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Atong hiusahon ang pag-ampo ngadto sa Amahan, nagigamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo, nga naa ka sa langit, pagdayeg nga imong ngalan. Mabot ka na ang iyong mga kaharian. Matuan ang iyong pag-uot, hindi sa yuta, may ngunit sa langit. Ang kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo. Ug dili kami tugyan sa panulay, hinuluwalwas ang kami sa dautan. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. May ngunit sa sinugdan, karong sa gihapon, sa matatuligan mo na'y katapusan. Amen. San Jose, San Miguel Arcangel, San Pedro o San Pablo, sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos Anak. Kanimo ugulan ikaw sa mga babaing tanan ugulan usa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kaming makasasalan.